Okay, may adlaw gihapon, welcome gyapon sa atong daily devotional ni Buntaga. Ako ding greet ato mga kaigsuonan diha sa Bukidnon, no, daghan tag mga viewers and listeners diha sa Bukidnon, mga higala na to diha, churches and pastors. Di na ko i-mention kay basig di na ako di ma-mention na manluod, no, pero daghan tag viewers and listeners diha sa Bukidnon, diha sa Balay-Balay, Valencia, ngadto na padung sa Bukidnon, Cagayan, diha sa Hingog, daghan tag mga listeners diha, no, daghan tag bag-ong mga tigpaminaw diha. Daghang salamat sa inyong pag-tune in and daghang salamat sa inyong mga comments everyday, although di na ko ma-replyan tanan, pero actually ginabasa na ko na tanan ug malipay ko sa tanang comments niyo, labi nag mga testimonies. Daghang king salamat. Karong buntaga nga atong verse anita sa Matthew chapter 14 verse 27 to 29. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." "Lord, if it is you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." 29. "Come," he said. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Okay, karong buntaga atong tun-an ang paghawa nimo sa imong comfort zone. Nakay comfort zone. Ang imong comfort zone mo ni ang area sa imong life nga comfortable na ka ba. Dili ni sa positive nga side, pero isa ni ka negative actually nga status. Usa ni ka lifestyle nimo or way of thinking nimo nga para nimo dili na ka maningkamot, dili na ka mo take og effort, kay komportable na ka sa imong naabot or komportable na ka sa imong kahimtang o sa imong status. For example, dili na ka mangitag trabaho kay para nimo kontento na ka sa imong income, kontento na ka sa imong way of living, ayun ka, di na ka magtuon sa pulong sa Ginoo kay kontento na ka sa imong nakatunan, di na ka mag-support sa ministry kay kontento na ka sa agi sa mga pastors, mga kauban sa church. Dili na ka mangitag pamaagi pa nga mo try og mga butang nga makaayo nimo, makatabang sa imong pamilya, kay para nimo kontento na ka sa imong naabot sa kinabuhi. Usa siya ka negative nga form tungod kay usay gigamit nato ang term nga kontento na ta para pagtabon sa atong pagkatapulan. Sugotag sa dili na ate attitude nga usahay tapulan ta mo explore, tapulan ta mo discover og bag-ong mga butang, tapulan ta mo improve, tapulan ta maminaw sa advice o bang tao. And komportable kay ta sa atong kahimtang na ba. Wala tay improvement, walay nilambo at sa atong pagkakristohanon, walay improvement, walay nadugang nga verse yung mga memory verses, wala kay achievement sa church, wala kay na-contribute sa ministry, walay something new sa imong pagdala sa imong pamilya, wala improvement ang imong pagkaamahan, pagkainahan, wala improvement ang imong employee or yung pagka-employer, walay achievement ang atong kinabuhi ba. Usahay mo ingon ta kontento na ta, pero kanang terminuha pagtabo na sa atong pagkatapulan lang, naata sa atong comfort zone. And this time si Christ nagpakita siya sa mga apostol sa usa ka unique o weirdo kaayo nga situation. Samtang yung mga apostles nagsakay sa gamay nga bangka, taliwala sa kagabhion na sila sa laod. Unya si Christ nagpakita nila sa usa ka kahimtang nga kanabang milagro tan-awon, nilakaw siya ibabaw sa tubig. Pagkakita sa mga apostles, nagpanik sila. Uy, kinsa man ni gani naan pa nila nga abat ang atong Ginoo, kay di man normal sa tawo mulakaw sa tubig. Ingon din si Christ sa 27, "Take courage, it is I, don't be afraid." Ay mo kabalaka, ay mo kahadlok, ako ni. Pero anang panahon na pagtingog ni Christ nga ako ni, hinumdumi hangit-ngit, wala sila flashlight, walay mga suga sa poste, napos na sila sa loud good. Kung na may hayag sigurong bulan, dili po na nakahayag. So ilang nakita, formal lang sa tao nga naglakaw babaw sa tubig og tingog. Wa gila na klaro ang naong ni Christ.
So napa sila sa pagduha-duha, niingon din si Peter, Ginoo kung ikaw na, paduula ko nimo Lord, mulakaw ko sa tubig. Ingon din si Christ, okay, duol na ko Peter. And kabalo mo sa story, di ba, nga sa tanang apostles nasa boat, si Peter lang ang nakalakaw sa tubig. Si Peter lang ang naka-experience sa na-experience pod ni Jesus Christ. Ngano na, kay si Peter lang ang na-encourage nga mo explore og bag-ong mga butang. Si Pedro lang ang willing mohawa sa iyang comfort zone. Si Pedro lang, aside sa mga ubang apostles, anang higayuna, si Pedro lang ang naay mindsetting nga mo try kog bag-ong inani. Gusto kong mo grow, gusto kong mo improve, gusto na kong sulayan, gusto kong napakoy mahimo para sa Ginoo, gusto kong napakoy mahimo sa akong pamilya, gusto na ko nga naay improvement ang akong leadership, improvement akong pagka-estudyante, improvement ang akong pagka-office worker. Si Pedro ang nangandoy og dako nga achievement pa. And this time para sa kahimayaan sa Ginoo. Munang out of these 12 apostles, si Peter ang mingon, Lord, kung ikaw na, palakwa ko sa tubig, paduula ko nimo. E nalipay si Christ, ingon siya, okay, duol na ko din ug motong si Pedro nakagawas sa boat, nilakaw pila ka tikang ibabaw sa tubig. Although nalunod siya, pero at least nakalakaw siya compared sa 11 nga nagpuyo lang sa ilang boat. Kabalo ka, usay dili nimo ma-experience ang na-experience ni Christ, ang blessing nga naa ni Christ, ang favor nga naa ni Christ, dili nimo na ma-experience tungod kay mahadlok ta mo try og bag-o nga mga commitments, mahadlok ka mo saad sa Ginoo, mahadlok ka mo promise, mahadlok ka mo ingon, Lord, mao ni akong i-promise, Lord, mao ni akong isaad, mahadlok ka mo himugin ana. Kay nahadlok ka basin dili niyo ma-perform, pero maybe ang main reason is usay matapulan na ta when it comes to ministry. Ngano usay ang ato ang trabaho walay promotion, basin mahadlok na ka mo improve sa imong performance sa trabahuan, mahadlok na ka mo improve sa imong abilidad diha sa imong gitrabahuan. Wala improvement ang ato ang kinabuhi tungod kay komportable ta sa atong boat, nagpabilin ra ta diha. And dili gusto biyang ginawa na gidesign biya ka para mo excel, mo improve. As long as buhi pa ka, napay area sa imong life nga gusto sa Ginoong mo improve, labi na ang imong pagka-Kristohanon. As a church member, asa ka nag-church, asa ka nga local church na member, dapat na kay goal, na kay i-aim ba nga, dapat ang akong matabang sa church karong tuiga or karon nga quarter kini. Dapat ang ako ang pag-study sa Word of God, dapat mo improve ko ani. Dapat ang ako madala sa Ginoo, dapat managhan. Dapat na ako'y mag-contribute sa ministry, dapat na ako'y mga matabangan nga buluhaton sa Ginoo. Na kay goal. Dapat mo mature ko, dapat dili na ko luoran, dapat dali na ko makapasaylo, dapat dali na ko makadawat og tao, dapat makontrol na nako akong attitude, makontrol na nako akong emotion. Naadjud kay dapat nga improvement. Kabalo ba ka nga delikado ang usa ka Kristohanong kinabuhi nga stagnant? Kinahanglan jud ka mo grow. Ug di ka mo grow hangtod naa ka sa imong boat, naa ka sa imong comfort zone. Muhulat ang Ginoo nimo hangtod kanus-a ka mo gawas diha. And once mo gawas na ka diha niyo makita ug ma-amaze ka sa mga butang nga giplano di ay sa Ginoo nimo. Dugay ra nga wala nimo na experience tungod kay naa pa ka sa imong comfort zone. Hawa diha himog decision, pangitag way nga mo improve ka, atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga katawhan para sa kahimayaan sa Dios. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat Lord sa reminder, salamat sa mga pulong. Prayer na ako Ginoo nga naon tay usa ka tawo karon nga mihimo sa desisyon sa pag-commit pa more sa iyang kinabuhi diha nimo Ginoo. Nasayod ko nga daghan naming nabuhat Lord para nimo, pero Lord daghan pa mig mabuhat. Pasaylo kami sa mga sala Ginoo sa panahon nga kami naluyan, na discourage ug nagpabili na lang Ginoo sa amo ang comfort zone. Pero Lord, thank you sa reminder nga na pademi daghan king mabuhat sa imong kahimayaan. So gamita mi Lord sa imong kahimayaan sa ubang tao ug kini among prayer amahan ug naon tay nihimo karon Lord nga desisyon sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.